biya. Patanawa lagi mapasok ka na ba? Sindog na tanong. Unsa naman kang bayhana ka oy ma? Hatod ka. Ay ayaw. Tang dali ba? Ah! Lagot. Paano na ako ba? Kaya gaba. Gusto nta na ako muinom. O, muinom siya. Di kay ako lang birminti. Gusto na ko maghubog ni ba? Maghubog ba? Shot, shot ba? Sa, banaha nga. Ay pulos. Di ka mo. Ato bang og inom siya ang asawa? Gusto ko muinom ganing asawa. Dapat muinom ang bana. Di kay ako lang pirminti mahubog. Na. Yaks. Nana po ning babae ni perting pala hubuga oh. Babae mo tang dako perting pala hubuga. Kada adlaw na lang inom inom. May paiyang bana di pa mo inom. Siya perting giyaka-yaka lang ng yuta di o wala angay. Babae mo dako. Pamag. Huh! Bana ha. Dapat gani. Ugubo gani ang asawa, dapat ang bana. Wapas gyud sa asawa no. Bana nga. Dapat giadto ko niya diri ba nga ay nakainuman ko. Hubog man ko. Dapat sunduon ko. Ay pagway. Bana nang bana bawa. Di ta apas-apason gusto na ko mag-inom-inom ko ba. Ug asa ko minom. Apas-apason ko sa kong bana di kay. Oh, tanawa ni. Na, hubog na kay ko. Di na kay ko kauli ron. Na, naunsa man ang bayhana garang-harang mas dalan oy. Ha? Ay ba, ako ang dalan diri ba? Bawa na be. Atod diri. Atod. Na. Atod sa balay. Nabaybayan mo sa kay biya. Patanawa lagi mapasok ka na ba? Sindog na tanong. Naunsa naman kang bayhana ka oy ma. Maam maamong mampunta nimo? Pasahero ko ba? Pasahero nga na, pasahero hubog. Atod ako drive, ako drive. Ayaw kay. Ayaw lagi. Atod ko ba? Ayaw lagi, naunsa naman kang bayhana ko. Asa mang pamilya nimo in taon? Abi. Ay pagbot, ako aning yuta, imong giagian ba? Yuta dalan kalsada ni sa ako ani. Ay. Ay. Ay mataw mata ba? Ay. Hatod ko ba? Hatod ka. Ay ayaw. Tang dali ba? Ay, hatod ko. Asa mo na inyo hadi ay? Dito, dito sa mga itong violet ang atod. Kahasol po nimong bayhana ka oy ma. Pagtarok sa kay bayo pag ana. Hawa na kinang ka kuan nimo? Hawa sa mi. Naunsa naman ka oy? Oh, sabi sabi. Sa. Sa oh. Hawa sabi naog ba naog naog. Maamo. Ana, uy. Uy, ya ya ya. Imuha nang asawa diha nga hubog kayo nga anay malay. Naglingkod sa yuta naglubog. Ay si kuya kuya nako kay kita-kita ra gyud. Unsa ingon nimo? Ah, diha naglubog sa yuta. Perting luyag na gyud. Mubog buhok bagog putol? Oh. Kuag ng asawa. Ako pa nimo. Ako pa imong giminyuan di di unta ka makasawag ingon anak, palahubog kaayo. Ako kay formal kay ko di jud ko mo inom. Ingnan bitaw tiga sa una di man gud kakabalo mo diskarte. Kana man imong gidiskarte ang palahubog kaayo. Saba. Tarong nga ba? Sama na. Tarong ba? Ayo si gakos gakos ba kay makita ta diri oh. Sa man na imo nga Brad nga magakos-gakos naman ka sa kong asawa. Hatod ko balay. Dili ba kay nagpahatod siya kay hubog na daw. Hubog lang ano mo ana-ana naman. Ay hubog naman oh. Sige mo nang ikaw pud, ikaw ba? Sa kinsa ka? Bana ko nimo ha? Hmm? Bana ko nimo. Pag mata sa kamatuoran bana ko nimo. Mura man kag asa man ka nag-inom-inom? Niyara ko lang paabot nimo dong. Di ko nimo gi sundo. Ngano gisukot ikaw nga moinom? Ningon ko kaniya, minom ko, minom ka. Wa kay ayo. Ano pugson ko nimo nga di man gyud ko nagainom? Since birthday ko nagainom. Akong patakaran, ako'y asawa, ako'y isog, ako'y gahi. Og moingon gani kung moinom, inom ko. Way magbuot. Anang kuan mo ba? Sa sa wa. Pasalamat ka himabaw pa lang ang akong kapungot. Ah! Kay kung mapuno ni, ano? Awas na. Basig mabiyaan ti ka ba? Ay, ano? Oh. Boss. Ayas. Gihatod lang ta mo. Ay sige, gihatod-hatod. Basig na kay plano sa kong asawa. Basig. Wala oy, gihatod na nako. Ihatod ra Ah! ako nga. Naglagot ko nimo. Kay kay ko nimo Kita na ko gisundo. diri nga ni ana na si Muha diri. Oh. Ana-ana na unsa man? Alangan no hubog. Ikataw iha. Katawa. Sa may katawan na nang muana ko nimo. Wala boss, ay nagpahatod naman sa kuha boss. Tara. Nga Atod ko. Atod ko. Di baklay na. Tara boss. Angin angin anang. Ihatod lang ta mo. Ganyan. Ay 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 kita inyo ba? Wala na wala ko'y pangos. Basig ihatod minimo, basig mga pangos na ta. Adi mo ko hubog. Sir, imo mang asawa hubog oh. Ha?